Nayuban ba moingon nga nganong wala ka kahuman og eskwela, moingon dayon nga sayang kayo. Nakahuman pa kag eskwela, maayo unta kag kanang pagkabutang ron pero wala mas lakas nasayod gud og unsa imong tinuod nga kanang hinungdan ba. Abi nimo, abi ninyo sa unang panahon perting lisura gid sa kwarta among mga ginikanan, wala gi kwarta oy bisag unsaon. Igo ra gani pamugas, usay manghulam pa gani sa silingan, wala gani balon-balon bisag mag-eskwela unya. Usahay pila ra man ma-income ko sa among ginikanan gud nga usay makakwarta rag 20, 50 o sa manghagdaw ra. Nya mao nang moingon sila nga kanang nakaman pa kag eskwela, gwapo unta imong pagpuyo pero dili man na ika-judge na to gud. Bisag di ka kahuman og eskwela ug kamaura ka maning kamot, maka tawhay-tawhay ram gyapon kasi imong kinabuhi. Makapangita ram gyapon pagpaagi ug unsa imong ang imbuhaton ning kalibutana. Daghan man kay diskarte nga mahimo gud para mabuhi lang ta. Importante gud diha nga kabalo ka maning kamot ug bisag wa ka kahuman og eskwela, daghan bitang wala kahuman og eskwela nang nga asenso man kay maayo man mo non kay mo negosyo. Mao na importante sa kinabuhi gud kanang diskarte, negosyo. Ug wa kay nahamang ineskwelahan maning kamot ka magkanegosyo ka unya ug di gid mo madalag negosyo, mantrabaho ug di gid madalag kontrabaho, mas tambay na lang. Saan man tawag di gid nato makaya ug mao ra gihatag sa Ginoo.